Ang tatay nga Amerikano dia. May tayo mo balik na pagkuha nila ko tay. Bagjang tunay pero kuan sa gila mo to kay labi man tong magjangan ay kay. Dahil mamarubi. Love you. Uy ngipon. Ya babay na ko. Ubad ko jud ta. Ang gali Uy ikaw ha ka lang jud kanimo tug sampit sa Ginoo kanunay. Jumping ha. Mami ay Kay mo uli mami sa mga bahay ka ba tuminag ko sila matungod kay kuan. sa oras am dai mo maglarga Os patro. ang oras sa susi puro sa oras Sa city man ang kuan mo mag-abot nila city. di mo kabot Ang di makabot. Wala palisan lang siguro mi. palis na mo maglarga Di ang biyahe magud alas city buntag ug alauna. pero sa to na mo ja Tudo may kay mas diali hapit ko magbuhi. Umalik na tapos ng semana. Ako ramon to. Nga nasmit Na pag-amping ha. Hindi mo. Malag na lang takang Christmas lights. Di ba yung bibi ba kay Yan naman. Ay, basta. nga na mo jud na kay usay kay gilid ako gilid ga. Ay, tusok sa gilid kay ang tiil magud na. Ano na? Alas city media. Aw, ay. Kung man. Bye. Kuan. Bato na lupot ni Ron. Kiki, kay diaran sun ba Bye na mong palangga. Bye. Alas city guys, wala na umi. Nagbugas oy. Wala na umi kuan ha. Nabanggas? Bugas daghan. Nga na mo. Ngita sa akong pandong. A few moments later. Lami na ikang kuko. No? Lami kang kuko no. Daga naman ka. Nasa juga naman ta. Good morning guys. So naka-ready na ko guys kay mang larga na pud mi pa Cebu. Ja, babayan na. Balik ra ko yan na ha. Sa may buso pa sa lubong. Sa may buso pa sa lubong. Mas kang buhi. Mickey Mouse na buhi. Si malakip tagbuhi idang Mickey Mouse. Ha? Hag mo na Mama Ruby dili. Hag Mama Ruby niya. Love you. Naggatas na ka? Tama timpla gatas. Ready na ko guys kay kuan sa Zumi kay basig bidjaan may sa kuan ra baron ang biyahe kanang Domingo unja. Basin og sa Zugado sila mang larga ba pare sa una nga hapit ko mabidjai. Magkuan ra ko magatas. Ito kasi dyan ko pang hipos po dari. Diyan nag-prepare ko sa mga buwak nga doon. Nagdahanap ko buwak. Siliksi guys kay gisakitan o gisaman. Ay hala ni hubag di ay. Ning hubag. Pagtutbrush sige ha kay ron di ka mapareha ni Mama Ruby na pangag. Na bangag ko kay. Pangag ko. Wala na ko wakwak. Ano di pag nga na magtutbrush di ka ron di ka mapareha na. Wala ko wakwak. Hindi baka kwarta na ta. No, imo kung kuano. Butangan nimo kang ngipon no. Pun. Ya, babay na ko. Ubad ko jud ta. Iko kani si Junjun guys, grabe din na kapapan mo ni Luay. Luay din na Bisag asa na napitan na isuk-suk na grabe din nga manunuway sila lang katawa kay manunuway. Sige. Ha? Manunuway na. Ida. Bye. Love na mo ni. Luto na. Parang itaglaban. Hindi, panipan. Ay, agsilog ba? Maulot na nang saba kay Padre. Saba ni Ate Maring ka dito. Hilong. Ikaw, hilom-hilom. Tagal ka niya din. Na, ikaw, Jimo. Ako na hiloy na sa bana. Hilom-hilom rako. Suway dyan ka, ha? Burot ko ng singit eh. Bisa pangag na po. Guys, nagkabibo na pud mi kay grabe, manguli na pud mi. Burok kuno asimod. Ikaw dyan ka mabuyagan kuno ka burok. May ati. Abay. Baho ka na ba ko? Baho pa ko kayo kabraman. Agi mong ipon na okay na pud. Pa. Hala iti aw. Wala Biyahe mamarubi.
Love you. Amping kuno mi guys da. Ikaw an sa mag-aamping pag ka. Ha? Kiss na mama Ruby. Hi, bye-bye. Birthday, advance happy birthday. Ato si Bulag ha. Hala, happy day birthday Jijin. January, anak kong birthday. Aw, pangatuon na mo tanan. Putri ba pagkakalo dahil may pag. Pangatuon mo tanan sa Cebu. Sa. Kuan Jijin. Kuy Flo, pangatuwa silang tanan pod. Of course! Hindi na. Tay man ni mga tunios na naisip tatay. Mamay liksian. Iskwil ikaw ha. Babay ay na mo nga kugihan ka doon nga mo. Babay ay. Bye-bye, tayo ang mo. Kana yang link sa taas sa murag Bye-bye. Advance happy birthday. murag ka ng kuan tungkod. Joel, sunod ko lang pagkanta. Manok doon. Ha? Ah, bro naglablab na mina ni. Panglaw. Ja babay among baby im. Babay im lang. Uy, lami pa na. Mangulit na ta kay mamis. Mamas ko mis video. Imo ko puno man sa kong trabaho. Kay ko kuan kay ko magbahuman na yung trabaho sa Mumbai kay ro laag bis inju sa Cebu. Bye baby. Bye bye Mama Julie. Muna mi Jul ha kada salamat ka biyahe. Salamat. Wala pa rin mo ditag na. Nakagwapa ni mo. Cute ka to. Na medyo daghang mingon mas cute sa no. Dako mo pangahan oh. Sa tinuina si Ruby may karon ka cute. Gusto itong dahon. Padala salamat din ni Ate Norlina. Ikaw di kinaka-cute og naong. Ano di sila hangdahan kay baga man. Ha? Daghang magaling ni gano nagpasan ko ngani oh. Yan, baba ka si Kuya. Pagkakit kasi yung suotin. Murag ka na mo trini ba sulod ang pagkasundan. Dalawa. Ay, ikaw si Jana. May kontrabida dyan na siya. Di lagi matulid ra na. Ang tuloy na na. Sorry ko si Dalo. Basta Babay ni. Bagod gina siya ron na takilig mo. Bye. Amang bang MGS. Kay Kim GS. Ang bag military. Udto na mo tani jo. Nagatawa na kang pinalangga di ah. Kuy ikaw ha ka lang juju kalimot og sampit sa Ginoo kanunay. Ikaw mo gutis. Di ba ina? Permi magod. Inigdinim mo siya na. Inga na imo kamot bye bye. Kabay liksian. Kailangan di ba sila? Uy, may pansinag ko na naghihag na na babay ti. Yan, mamatay din ha. Oh. Sige na mami gani hara jud minyan na kay sige jud duhon ko ni ja. Magkagubot na lagi basta maglarga na po, Ginoo ko. Pastilan. Pastilan na naghanan na ko dadon dia. Oh. Oh, naghanan ko dadon. Kahadlok siyang nagdako siyang buwak, guys. Wa, nagi jang mga banda, wa ko magdagbanda, nagdako banda kang manang hilin. May hala nagpatrao na si Im sa iro. Tadi sa tadi. Kiss na lang ulit. Bye-bye, love baby. Naku, bye-bye. Tanawa lagi yung utog kadlawon lagi ta manglarga kay maabutan tag alas 8. Pananghid di ta makalarga da jud. Kapit na ko no na. Aligbaji na na. Bagod gina siya ligaw ng karga. Karga magali kog bato flo. Tay, mamay tay. Kay kuan kanang bye tay. Bye ang tatay nga Amerikano dia. May tay mo balik ka ko dali ni patay. Amerikano ko nung laag no si Ja. Ha? Vlog pangadag. Ay na agbagjang ko ni mong ipangga. Oh, bagjang tunay pero kuan sagla man to kay labi man tong bagjang. Bye nay, love you. Ja. Ang ibis Uber kay grabe nagpatugtog si Lexi. Mga copyright man gidang gipatugtog kay Litit Guman ja. Mga-copyright ta. Na silang tanan ng gawas kay nagdali lagi mi kay alas city na. Makaapas pa ba kami danis. Alauna dyan najuara ba tong katagbakan loon. Mga 4 ka oras kape ng biyahe. Daghang salamat ka adto ninyong tanan guys. Mo adto na mi og balik na pud big Cebu. Damo na sila nagkatapok lagi ming tanan dari mga badji. Salamat ka adto ninyong tanan guys. Ang larga nami. Tanan na luod nila lang gitapok dyan sila dito ah. Oh, babay na po. Di maglisod ka mo babay. Bye-bye, ninyong tanan. Ay, ninjong tanan. I love you. Ninyong tanan. Salamat din ka dyan ni Eric kaya mong driver.
Diya guys, sakasakay namin og van pa Tagbilaran. Diya, sakay na po mi usab og van pa Luon. Salamat kay Kajo ni Mari. Ay, shout out day ko ni Maribik. Maribik Cesar. Ay, Maribik Cesar lagi. So, nani sa diri sa LGU Luon. Diya, ni James Libre sa nga igagaw. Salamat kayo ni Mr. James. Gagaw migaw ang tawagan. Salamat ha. Jojo kong gipalingkod. Salamat ka, Jojo. Gwapa kayo mga buutan. Magunin mga taga-buhol. Buutan, di kayo mga buhol. Walay makabangbang. Bugaw rin gahi. Lugaw rin gahi. Salamat kayo, Warbik ha. Ari-ari ah. Hindi ako maglingkod kayo. Mag-tiktok ko ron. Mag-tiktok. Mag-tiktok ko ron. Mag-tiktok minili sa kuwan. Kaya alauna pa ang kuwan. Madyan mo rin madili pa. Nag-chat mo ko niya. Makunin sa Bujuti. Ijali ko i-invite at silahang bahay. Ano siya kay pastor na. So, go-boarding namin na rin guys. Alas 2. Alas 2 na. So, mabit na big guys, alas 4. Ang dali ara, alas 3 maning larga. Diya guys, mo ni hidagi kan sa buhol, mo ni siya kanang manang mantong banda diya. Kanahan li ko na ning gabi-gabi nga barigitid. So, badyang man kuno ni Jay nga barigitid. Diya basta kay ganahan na jud ko dani kay tali ko sa kuan nga daghang kadtong mga barigja dani dito sa Manila manang nya ko makauli kog buhol magkuha jud ko man nakuha na jud kog daghan. Diyan isang ipangkaang guys kay rong daghan og pwede po ni siya og nay mo palit, pwede po na siya nang ibaligja. May mga ganahan. Diya kani siya kay ugat ra man diri siya buhi na na. Diya salamat kaadto ninyong tanan guys sa inyong full support mga kanang salamat day pud ko ni Sis Janet Hindajun. Diya salamat ninyong tanan, di na mo ma-mention ang tagsa kay daghan naman sa mo. Thank you for watching. I love you. Amping ang putang tanan. Bye.